Mga public utility vehicle nga mag-overloading sa mga pasahero ug pulabay sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay, Johan ug citation ticket ug pamultahon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabog. Higpitan na usab sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o City TODA ang ilang pag-monitor sa mga public utility vehicles. Subay kini sa reklamo sa usa ka concerned citizen nga pasahero nga nakakuha og video og photos ug mi-report sa nagbarog nga mga pasahero sa usa ka modernized PUJ. Nasubay kini sa City TODA kay nakuhaan man usab og video ang body og plate number. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City TODA nga gipatawag na sa LTFRB 7 ang operator niini ug mapahamtangan og 5,000 pesos nga multa kung mapamatud-an sa investigasyon. Usa karon sa gitutukan sa City TODA ang overloading sa mga modernized PUJ. Overloaded nga mga public utility vehicle, mo picture sila sud sa unit nga makita nga unsay ginaganon sa mga tawo nga nagbarog. Unya human picture sad nga makita ang plate number, mas maayo nga naa ang unit mapicturan og ang plate number. So patiman-an lang nila og diin sila ni sakay, asa sila ni kanaog ug unsang orasa. Awag ni Tumulak sa mga pasahero nga mas mayong idirekta ang ilang reklamo sa LTFRB 7 kung sa ilang pagtan-aw mipahimos og maayo ang mga driver sa mga PUV. Adunay ordinansa ang dakbayan sa Talisay nga nagpahamtang lang og 500 pesos nga multa alang sa mga driver nga makalapas sa lagda nga nagdili sa overloading. Apil na sila sa ilang gimbuhaton ang pagmonitor, pero kung panalitan gani traffic pagkaayo ang lugar, dili may makakandak og operation tungod kay makapasamot sa kahuot sa atong dagan sa trafiko. Oban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.